Okay, so atong ipadayon mga igala kung atong mahinumduman nga suko kayo si Lalat nga wa tumani ni Jigo ug Nonoy nakapalayo gyud noon si Bugart uban sa iyang chicks. Unya balik nila ni Jigo nga gisuroy didto sa Pier kon Boulevard ingon nini ang nahitabo. Mahigala, yan ang supa nga itong sugilanon, budbud o bibingka. Ay, kumbati lang mo diya may Jigo, ha? Aray, kasunahan. Mag-unsa man ka? Ang kaon kong itlog nga Pinoy. Karyot. Ha? Naday na maligya og Pinoy din eh. Uy. Manaw lagi ang maninda. Balot lay singgit. Balot lay singgit. Bitaw, no? Hoy, tindirog balot! I-apel sa pagsinggit ang Pinoy! Yan tas baybayon lat. Sige lalat. Ipahungaw ang nagbuot sa imong dukan. Chico? Abi mo lat, lahi kung ako'y mag-uol. Kay mo adto ko sa kalasangan. Dito sa Daplis Pangpang, adto na ko ipahungaw ang tanan. Oh? Sige lat, ipahungaw. Iyag-yag yun. Dili na gid ko ni Bogart. Oh, kana. Kalimtan ko na gid siya sa hingpit. Kana lat, ipahungaw yun. Oh, ang barko mulan ka na. Oh, Chico, tanawang sa barko. Oh, sila ka nasbugat og ang iyang uyab nga batanon kayo. May babay pa ang mga pitin. Og ang babay, namikat pa. Bantay lang yun mo. Lalat, oy, asa ka, oy. Minagan siya pa ingos barko. Unsa ba kay plano niya, oy? Sundan ako siya. Uy, baya, girlie. Ano nga si Lalat. Katawanan kayo. Baya. Oh, uy, nagdagan. Dagan siya pa yung barko nga itong isakyan. Nga naman ka. Bawa pa siya. Yabag ni bayana. Lalat! Jigo! Dali pa Nonoy. Sundan tas Lalat. Oh, bay! Oh! Hala, isa ka na ang damyo. Ala, miyambag si Lalat og nakasakay sa barko. Ado ulat ang bak pa Nonoy. Ininjan ba? Nakasakay na sa barko. Ay, nakasakay na kita sa barko. Patay! Asa man ni Paingon? Padung sa Manila. Kini barko ha, padung sa Manila. Si Lalat, bisa ka na? Lat! Huwag dami, oy! Sakay yun. Na, Ay, bayan sa kamo. Ala, patay. Gidoon ka sa talikulan ni barko, Jigo. ay kabalaka, sir. Bubayad mi. May kwarta man mi. Nagkasakay yun ang mga inutil. Ding barko, Kirli. Ay na si Pangus mo ha. Dali nga, manago na ta. Dali. Tinihira man gito sila sa taas pa. Pero, kaganiha pa mo kung nangita nila. Wa man yun na ako masakping mga bitin. Oh, ang langgam tabian. Oh, grabe dap. Naglupad nga nagsundod ng barko. 2, 3, 9. 2, 3, 9. Atik. Tuwa na ay, milupad na palayo. Lalat! Oh, Lalat! uy, Lalat! ni aman lagi mo. Ha? Nakasakay sa Megapil. Miyambak may Miss May Jikos damyo. Wow, yun. Tinuod yun na. Muna tinuod. Ang suta ka balakay ng imong kalaki o ibang Jigo. O ikaw sa Lalat pa. Gano'n, misakay mo sa ka? Ha? Sakay sa doon kong migo. Wala lang ito mo apas. Di may mo, oy. Di may mo lat. Hindi kita iiwan. Nagtinagalog ka magiging lagi ba Jigo? Practice kong daan kay para Manila. Ning akong kuan kini barko ha para Manila manilim taga daan. Unsa?
pa Manila ni? Ulat. Wala ba ko kapliti sa barko? Wala ko kapliti. Pastilan ay kabalakalat. May plitin ako. Oh, niya itong ticket oh. Ticket oh. Saan ko niya ay? Da pa man? Salamat, Chigo. Uy, Oh, asa si Tukoy sa barko? Ala. Sa kuning trabaho ako. oh, Nariya na panulat to sa Tukoy Benjigaw. nakasakay maning amaw? Ala. Tara na yun mo. Ako yung nakuta ha? Unsay pinakadelikado sa gobyerno? Kanang politiko na ka. Unya, ikaw pagay kontraktor. Impas ang panudalan sa gobyerno, anak. Murag, flood control nga anoron sa baha. Bitaw, no? Ay. Unya. Unsa may paboritong game show sa mga kurakot sa gobyerno? Who wants to be a millionaire? Correct yung kayo. Kung moapil ang politiko sa Who Wants to be a Millionaire, unsay ba ito niya? Mukul ang friend siya sa iyang amigong kontraktor aron. Magsabot sila sa ilang kickback. Apil ini ang mga kurakot sa DPWH kay sila ibutcheck o approve sa Ghost Project. Bangag sa ilong. Kangap sa nguli. Ang isang ko sa upan. Ito na'y lakaw na sa Tukoy. Bay Tukoy! Tukoy! Mawanan, lakaw yun. Pero, lahat, Mm. magunsa man din totoo din sa barko. Pangitaon ako si Bogart uban siyang babay. Unya, makitan ka to na to. Kung saan man nimo, makitan. Imupot lang sa tumoy si Bogart. Ambot lang. Wapasin ko mahibaw. Basta ang importante rin ako nga makita na ko sila. Dali. Ubanin ko ninyo. Na, tuwan na, misirit sa dayon lagi. Dali ba yun? Misirit si Lalat. Dali ba yun na ito sundan siya? Ha? O niya makita na to sa Bogart. Unsa may itong buhaton ba yung sigaw? Mau na pangutana ron. Dako na ba kayong lawas si Bogart? O maldito kayo itong tawana? Ay, gangap as nguli. Nga, bangag sa ilong. Bagay sa ilong itong tawana. Nga, hadlok na ka. Hadlok ka. Ako? Bitaw hadlok mo lang. Ipangit sa panoto sa dagat. O niya ipakaon to sa mga ihong gutom. Bitaw no? O niya, o saman, masunod tang lalat? Bahala na. Sundan lang na to siya. Unsa? Di may mapasagdan ako sa lalat. Kinahanglang panalipdan ako siya. Sa tanang higayon over my dead body! Banjigaw! Asa kitang mga pitino? Kaganiha pa kikong nanita ininila na. Halos nalibot ko na tanang suok ni ining dapita. Tanang suok yun ni ining dakong barko. Si Lalat kang nasunahan. O doon na lang siya sa atong taguan. Ha? Ganun ka, Girly, uy. Di ka mamusulti. Ha? Sige ka lang pangos mo. Ya, kalit lang singgit. Ya, kalit lang pahiyom. Muragay kong turong baka si pangos mo. Ha? Ang mga hangkaw? Nasakpan tanagid mo? Naarad ay kadiha, ha? Karon ka. Kini ang angay ni mo, Bogart! Yeah! Haguroy! Namong gidapok man kunay mo, miss, oy! Ala! Ay, sorry. Sorry, sir. Abi na kag ikaw si Bogart. Di man di ay. Ay, kung di palang wapay, papriso tayo ka. Ayaw lang, sir. Usbo na ko, sir. Sorry, ha. Sorry si mong ilong. Pisit. Giahak, di man di mao. Ay, ala, kisa mo to yung makita pong lala. Da. So, diriyo to skamod nga naigos ng kugos pag dapog niya, oy. Nasaypan ako, uy. Abi na ko ang bitin nga Bogart. Ala, Saan ka itong duruhan, no? Saan ka itong manago, no?
Imposible kayo makita ta ni Lalat dinis atong nahimutangan, girly. Niya ta magtago dapit sa pangaw. Maong itog na kayo ang anuos sa atong ilong. Kana girly, murag may katarungan na kang magsigig pangus mo. Huwag yun natin sila makiti. Wag yun ako sila makita. Asa magid ka sila? Tingali na naog na to yan yung barko. Uy, sa pagtuon mo ng barko. Jeep, mapwede silang manaog. Ikapoy na kung pagita nila. Kung mao, mamahuay na ta. Asa man to pauay. Oh, ang ticket. May nagkasuot man kun asang atong tihiras, diba? Ang ako, 144. Ang ako kay 145. Ako 146. Rambol na lang na, para way kwan ba? Walay, Sa? way bagulbol. Irambol. Pangag sa ilong. Sino itok mo ka to nakita na kung miinom sa mga tindahan? Hubog na sad. Basta inom, naasay kwarta. Pero sa pagkaon o panginahanglan ni Gian, wa na siya ikahatag. Irresponsableng pagkaamahan. Permilang hubog. Pero, labing maayo nga hubog siya karon. Aron gawas nun kung makahatod ining pagkaon ni Gian. Magdali ko. Tuara si Gian. Nakita na ko nga nagluko nga nakikita sa ilahom sa ila. Tuulon din ako siya. Maghinay lang ko sa pagtuol. Ni anak ko siyang kilid. Ay, taon ang bata, uy. Nakatuog taon ang bata. Nakakaon na ba kain taon ni siya? Ibutang ko ning pagkaon. O gasta ning mainom. Mulakaw na ko. Ayaw sa iyak Gian at itakla. Nasa... Daan pa ko. Ikaw lagi kadatod pagkaon, Gian. Gian. Api na ko, dili ni mo lang ka, Gian. Dili na tinuod, Gian. Kay sayod ang Diyos nga ang labing tinuod. Pinangga og mahal ti ka. Igsuon nga manghod agad ang akong pag-ilani mo. Nga no lagi ilat ni mo, Gian. Na makaklang ko atong higayon na sa imong amahan. Aron dili magubot. Kay salbahis kayo imong papatok mo. Nangka ni mo, Gian. Lab-lab ni mo ako. O, Gian. Maunay tinuod. Kunangka ni mo, Gian. Tabangi, Gian, at itakla. Gusto man, Gian, layo iya papatok mo. Gian. Tabangi, Gian, at itakla. Pero dili pa ko mahimong muubanin mo sa pagpalayo, Gian. Mag-inusara ka lang. Mahal na ng ate. Basta, Gian, malayo din eh. Kana ang dili na ko tugutan, Gian. Hala. Nga naman, ate. Dili dahil ka gusto, Gian, lipay. Gian, maunay gusto na kong mahitabo. Maunay akong gipangandoy. Pero dili ko tugutan nga malayo ka nga wa kay kauban. Ha? Gusto kong muuban nimo sa imong pagpalayo. Ate Takla. Ito na, Sat. Gusto mo na, Sat. Salamat nga. Nagkapalayo na kita sa panghaw. Kainit ito eh. Nagmahay kong dito ta magtago. Itong pas alkitran. Oh, ngit-ngit pas alkitran. Itong pas anos. Bogart. Uy. Ha? Yes! Nag-arang bitingog na. Bitingog ka na. Oh,
Huwag yun na, muna akong kamingawan. Mitingog ka, unique kayong imong tingog. Pagaw, pero sexy o gwapa ka. Maog yun. Girly, Antonay! Wow, yes! Mitingog ka na yun. Salamat kayo. Salamat, misamot kagkapagaw. Resulta na is pagtago, dapit sa panghaw. Lagi. Oo, lagi. Ah, Pati aning tingog, girly, Antonay. Pero sige lang. Ang importante nga, gwapa ka lang gihapon. Muna pinaka-importante. Karang, murag itoon sa mga lawas, Coca-Cola, paray, wow, Coca-Pepsi. kana mo importante. Twet, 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 twet. Ah. Twet, twet. Yang gamay na. Baya, miabot mo din ang langgam tabian. One, five, simit. One, five, simit. Atik. Uy. Huh, milipad palayo ang kanaan. Ipibar ko ni mo. Basta kayo makatawa ka, dili ka pagaw. O, panunday ni mo tiyan palayo ati takla? O, Gian. Ay, tiyan, tana dayon. Tangtangin nakapot tiyan ate. Gian, paminaw. Paminaw na, ha? Hikap lagi ikaw na ang tiyan ate. O niya, luhod ikaw. Gian, dili una sa pagkakaroon. Ha? Nasada ay? Sa hustong higayon o gustong panahon. Nasada gustong hikayon o gustong panahon ate takla. Bay, Nunoy. Bay, Nunoy. Basta na. Baktin, bet ni Moy. Isa baktin? Ako? Oy. Oy. Mata na, Bay, mata na. Oy. Ala, doon na tas Manila ba jigaw? Daghan na rin Bisaya din nga sakay ng barko, Bay, no? Lagi, tinuod yun na ba jigaw? Ala, dagang kay Bisaya sa Manila ba yoy? Oh, natuyosay mo lang daw ng bambina. No? Kita ka ba jigaw? Lapi mo lang si Aureliano. Allah. Lagi, panagdaog niya din yoy. Panagdaog mo nila sa Manila. Nara, mga Cebuano, ay Bolano, taga Mindanao. Basta, dagang manimpas Manila, may jigaw. Allah. Uy, ala, may sirbato naman barko, may jigaw. Di maana nga, doon na ta. O, hapit na sa mudugo sa pier sa Manila. Bangas ka. Ang mga tao ng barko pulos. Pulos Ha? nagtagalog. Nagtagalog tanan. Ala, tinuod, no? Nagtinagalog. Ay, ngunahan yun na by jigaw. Basta doon na pier sa Manila, magtinagalog na yun na. Nga naman. Basta, mga ginaamping ta din sa Manila ba ya? Nga naman. Dagan kayong mangilad din Ha, mga Tagalog, mangilat. Mangilad, magani mga Bisaya din Una yun, tanda pangilat sa mga Bisaya din eh. Basta ayaw kinugkumpiyansa. Hala si Lalat. Ha? Ala? Si Lalat? Ala? Lituan si Lalat ba, Chikaw? Ituan? Lituan? Ayaw kayo nagmata na mo Ano? What? Diin ba ka Lalat, oy? Lalat Dito, good. Dugay kong naabot kay nagtuwad-tuwad pa ko. Ay, nagdapag pagkaon. Sa malalang gutom ka lang. Unya na ng kaon, baktin. Oy. Mag-unsa man data. Pangitaon-taon na sila si Bogart. Mientras wa pa makadunggo ning barko. Bangas sa ilong. Pasuli! Kadlaw na lang. Pero hangtod ron, wa pa ko makatog. Presko pa kayo sa kung nauna ang among banagsulti ni Gian.
Nandiyan ni mo, Chian, palayo ati takla. O, Chian. Ingin, Chian, tanad ayon. Tangtangin nagkapos, Chian, ate. Gian, paminaw. Paminaw, una. Hikap lagi ikaw nang, ate. Unya, luwad ka. Gian, dili una sa pagkakaroon. Ha? Kanusad ay? Sa hustong higayon o gustong panahon. Ha? Kanusad ay gustong hikayo na gustong panahon, ate takla. Gian. Paabot lang, Gian. Paabot lang. Basta kay tumanon ako ang akong gisaad mo. Ipanumpa ko ka na. Pagdali mo, kaya hapit na madunggo ang barko. Utasan si tutuyok ng barkong dako kayo, oy, latoy. Gutom ay. Magkitaan ko lang sila. Pantay lang yun sila. Itom lagay way dila nila. Nabali. Ilong sa bangag. Agay! Agay! Tao siya ni ko batoy. Agay! Lapay ko ato mga hapog. Namin na unta to siyan. Mga pad, mga upog. Hala, alang kang tapian. Uy, ayan sa lupat lang kamoy. Istorya sa ta. Uy! Ay, dapat man lang kam tapian. Ana siya ay 143. I love you, mana. 143. I love you. I love you. Mauna siyan kinanglan sa mga tao. I love siyan. Dili daog-daogo ng tumayon. Buutan man siyan, good. Ano ko nata? Ano? Natuyok na lang barko, pero wag yun sila. Asa kang mga animal? Ang ama sa kong miambak sila sa barko. Wag yun nato sila makita. Nanaw na siguro sila. Huh? Unsa sila? Bula? Nga mahanaw lang og kalit? Wala, kita ng pier. Dool lang kita. Madunggo na kining barko. Kapantay ka? Tara mo. Look at all things bright are beautiful. Di ba? Makita na kayo nato ang pier sa Manila. Mura naman kang kungo-ungo, eh. Ang imong tingog ba? Ako'y nahinumduman nga artistang Bisaya. Katong, maayo kayong musayaw ang tiyan. Kabantay ka to? Lalaki. Kinsa? Si Yunon Rabat. Mura kang si Nunoy Tamar og tingog. Makatawa mo ang pagaw. Uy, wana ya. Sir Pato, dunggo na ikining barko. Ikaruhang Sir Pato, dunggo na rin. Maayo kay may pidpid na ta sa kilid ining barko. Ni ana ta dool sa hagdanan paingon sa damyo. Taliratang makanaog. Labing mayo pero buang nga yung tingog ni mo manimbawt akong balibo. Murag ungo-ungo. Pero okay ra, importante gwapa og siksi ka. May kay ni ana kita skilid. Okay na kayo, ni atay paingon. Doon lang kita sa damyo. Mo nang labing mayo kay di ko gusto makitaan sa sumukan nga lalat. Aha! Nasakpan ka na gid mo! Uy!
Anta! Oh. Ano ba ito? Parang Huli ka! Kita kayo mo sa dako kong mata. Uy. Di na yun mo kay Escapo. Uy. Ha? Escape from Alcatraz. Unsay buhaton ta nila, Bogart. Kulbaan ko na. Sa mga kulbaan ko mo si Mutingog. Pero ay kabla ka, ako'y bahala. Tanagin mo, Bogart. Tanagin mo. Sakpan Bogart, sakpan. Oh, ala, patay ka, Bogart. Nga nung manig, nasakpan ko ninyo. Ha? Ha? Isog-isog ka pa yun? Bisag nasakpan ka pa? Oh, Ang nga na, dunggo na yan. kipaubos na ang damyo. Naguti ko ni mo. Ilabi na ining igat na girlie. Hoy, lalat! Kung wa na'y gusto ni mong lalaki, ayaw pamugos! Bugno, alat. Bugno, Uy, sunod sa Mutingog. Ano ipapugno na ni mo ba nunoy? Bugno, Unya. mao man ay makita na ko permisa salida. Bugno ng gabi. Ha? Unya, unsa man? Boys! Kulataon na ninyo si Bogart. Ha? Kanang biting na ko. Kulatahan na. Sige na. Ay, may bitin. Adi ay! Si Bugart? Pwes, isang bala ka na Bogart! Kailangan walang kante. Ari ay, ang mga hanggaw, mga hanggaw mo, kinip, ups, mga mong bata na. Chico! Gialsa ko ni mo Bogart! Muskan ni mo! Chico! Gamay kikantang laguma ka, kinip, it's a tikap mo. Pwede ka! Kapakapang putot nga lagom! Pogi-agbong si Baiti ko buka. Gano, palag ka? Palag ka. Palag di ay, kinip, Ayaw ko sa... Ayaw! Kabugati mong baktina ka, kinip, Kamao, mandeng mo lang mo ang baktin. Ikay nakaingon ini. Pugnoon. Ay, gikumote mo ang akong buhok. Pugnoon ta ka. Sukmagon, teka! Aray, oy! Kasakit sa kong kuto-kuto. Namugnoon na numbag ka. Da, kautot ka lagi. Gawas ang hangin. Karang ko kitag ungo nanukmag. Tara, gili. Langga, tara. Tana. Ay na samok-samok ha. Panos kong lalat. Pinahumot, panos ka. Bogart! Bogart, balik na rin! Bogart! Sus, yan kay tanggi pangagbong dagat ni Bogart. Dako magod sa tao. Pero okay lang bitaw ko malunod. Nagluto-luto lang yung batik sa dagat. Oy. Damukloy kang dako. Mura kang LPG. LPG? Oo, saan lang LPG? Liwat kang galot. May gani kay ni atas per. Kayong dito patas laod na impas tas iho. Baktina ka. Baktin, yung ka. LPG. Yung tinggal di magon. Labaw pang galot. Ikaw yun. Bangag sa ilong. Asa man ta ini paingon, Bogart. Action yung kukulba basta pasulti na ka. May matuganiha nga di lang ka magtingo, mangusmo ka lang. Karoon mo na mag-ungo-ungo. Sige, ay kabala ka. Muato ta sa kong mama, ha? Naman, nadili po yung Manila sa mama. Buhi pa di ay ang imong mama. Oo, lagi. Ha? Nga anay si mama namin yung maglay. Broken family man.
Lagi. Oh. Pero makaila ka ha ang imong mama nimo. Buwang nga lagi. Hey, og kanang hindi pa lang ti ka makita ba? Yung istorya ka yan ka sa kong likod. Yawa ka no. Pero ang utana ka, sa tayo pangutana. Makaila pa ba imong mama nimo? Nga naman. Tugay naman ka mong wa magkita. Makaila kayo eh. Kay bisag dugay naman yung wa makita. Wa mausap akong naong. Pugart man lang gyapon eh. Ha? Ang gwapo ug tisoy niyang anak Pugart. Bitaw no, pugo isda Pero sakit na mo ato sa among, sa akong mama. Mangaon na ta kay gutom na kayo. Sige ko. Uy! Ano mo doon, uy? Ay, nagpuyos man mo sa inyong pugaran. Tugnaw kayo lalat. Ha? Basa kayo, mi. Kuray na, mi. Malamig. Piso nga naumod. Yanok itang ipag-itsa ni Bugart dagat. Lagi? Mura man migbulas basketball. Itsa-itsa pa. 3 points. 3 points. Tritro lagi. So, ba di, uy? Lipay pa mong gipang itsa mo? Ay, kadiyot. May kwarta magkakachiko. Doon naman. Palit magsinina. Gusto. Dako na ibawa din sa Manila nga barato ra kayo. Asa man sa okay-okay? Asa man di ay? Follow me. Ato ta di Visoria na. Oh. Nga na tos di Visoria. Wow! Mao din ni Divisoria. Katagkang nanda din ni. Abi man kong tao ng Divisoria. Nga na nagkaingon magkaya na bejikaw. Nga ako'y amigo sa una, sa Subo. Angan, Dudong Surya. Bangat sa ilong mo, Cheko. Dili to di Visoria di ay. Itong Surya to. Ay, ito ay barato na din Mau, daga komprador din Uy, hala, sapatos? Uy, Ganahan ko na bejikaw. dali mo ba'y? Ganahan ko anang puro, palit ko anak. Purol to. Balitin ko ng blouse na mo siya pink, Cheko. Pusya pink. Aha. Lisuray pilingon. Pero okay. No problem, paliton ko na. Listen, pilingon at po siya pink. Ay, rin, dalaga yung pilingon. Araidi. Kapoy ni mo, Noy. Miss, bili kami, miss. Akin yung sapatos. Akin yung blouse na fuchsia pink, maganda. Ala pabili ng purol, miss. Unsyalan may ato ninyo. Mga Sa ilong. Bisayang dako. Naridag kang Bisaya din sa Divisoria. Syalan, daghan gayon. Tigasa ka, miss. Tagasalot. Salwa. Oh, yes! Masayaw. Masayaw sa tabi. Ako sam. Yeah. Ay, stop music! Stop music! Ta. Nung laging budot. Gawan ninyo, Nanayaw minuon mo. Syalan, di ay, sir. Ikaw, di ay. Taga-asa ka man. Taga Siba. Sayaw sa bejikaw. Sayaw sa tulis. Masayaw po ko. Stop music! Kapaw sa kanahana. Ansyalan man mo. Mamalit mo. Manayaw na lang kita.
Uy, hala. La, Si Tukoy ni Asam sa Divisoria. siya. Tukoy! Di ano pa padung na to, Tukoy. Bisag asa naman lang yung amawan. Tanong kayo agad sa akin. Yamats ra. Yamat. Ano nagtinagalog? Kasi andito tayo sa Manila eh. Ako naman unang magtanong nimo, ha? Anong napansin mo sa politiko bago at pagkatapos ng eleksyon? Ang politiko parang wifi. Malakas ang signal bago ang eleksyon. Pero pag nanalo na, wala nang koneksyon. Bangak sa ilong. Ako naman. Sabi ng tatay ko noon, magdoktor daw ako para yumaman. Totoo ba ito? Mali. Dapat mag-contractor ka sa DPWH para madaling yumaman. Gaga! Bangak sa ilong. Ako. Ako'y nagsisimba kadaling ko. Anong masasabi mo, Tukoy? Sumalangit ba sigurado ang kaluluwa ko? Lunes hanggang Sabado ka magmamarites, tapos sumasalangit. Impyerno ang tunguhan mo. Bangak sa ilong. Gutom na siyan. Ito na wapakaon. Papatok mo, sige lang to. Hupog uli kadlaon. Inom ka ni, naakwarta ako, Papa. Pero kaon ka ni Jian, may kwarta ako, Papa. Jian, Hala, Ate Takla. hinayay mo tingog kay. Tingalig mo batian ka salbahis ni mong amahan. Naalagi ka, Ate. Og naalagi kay ta. Imo ning pagkaon. Ha? Wow, lami pagkaon. Salamat, Ate. Gutom na kaya Jian. Og dili kay pagkaon lang ang akunda. Ni apa gid o? Hello Kitty. Hala, iring banbanon. Yay! Naanaduaan, iring banbanon Jian. Yay! Nalipay ka ba? Nipay kaayo Jian, Ate. Naanaduaan Jian. Yay! Salamat ka nalipay ka, Jian. Nalipay sad ko. Kampingan kinin Jian, Ate Takla. Lablabo na Jian. Hello, Kitty. Sige na, kaon na kay mulakaw na ko. Oh, Ate nako. Salamat, Ate. Sige, arin ako. Naanaduaan Jian. Kisan duaan be. Nang taon ta kaduaan ha. Mika na ta. Sige, kaon na to. Kay gutom naman Jian. Wow, lami pa kaon. Kaon na Jian, uy. Bro, hubog na ko. Uli na ko ha, kay laugan pa na ko lamaw ang amaw kong anak. Diyan na mo mga bro Dili ba? Tindan tao na mo sa kalong ni Gabino. Ito na yun. Kanang mamana. Dami kayo kauntihan basta na Ate Takla. Dili na ko iubos sa titakla na ko. Salamat, Jian. Nalipay kaayo ko nga, wala ka mahiubos na ako. Sige, kaon pa. Kidagan ra ba na akong gida para nimo? Aron ni kaon niya, napay sobra nga pwede nimong kanoon. Sige, kaon pa. Yay! Takot na ko na ini. Alam dili ino ko niya papatok mo, Ate. Unsa? Ilugon pa ginang papatok mo nimo? Oo, kay laukan man lang ko niya og lamaw. Kana law papoy. Unsay sunod nga mahitabo? Kana ug dagat pa mga pangutana sa inyong hunahuna ang matuwag sa inyong pagpadayon sa pagpaminaw ning magkiat lang nga sugilanon. Budbud ug bibingka.
Tagsulat og Direktor O.J. Kumpo Krakasa. Music, Ray Arellano. Recording Technician, Lloyd Gabiana. Sound